Hello mga ka-LG, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan no? Karon day atong ipadayon ang ikaduhang adlaw sa kaagi ni Maribit, OFW sa Singapore, bagong bayani. Ulit ang maglangan, ato nang sugdan ang kaagi ni Maribit nga gipada sa bagong bayani. O karon ulit ang maglangan, ato nang sugdan ang atong sugilanon. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay. Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. May kasakit. Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. Kasarangan nga kasinatiya. Nanoy diri kong lab. Sure ka? Magkasalata ha. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Taya. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug tungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon nun karon ang suwatampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Maribeth. Mao'y naghatag og labad sa akong pagpuyo. Mao ang akong bana mismo nga si Robert. Mismo ang among 11 anyos nga anak. Wa makauyon sa kabisyoso o kahimarkada sa iyang amahan. Ang akong igsuon nga si Giselle maunitabang nako alang sa kong pag-apply para sa laing nasod. Ang iyang hinipusan nga kwarta o kung may sobra siya sa iyang sweldo, iyang ipagamit kanako. Nagdako gyud ang among lali si Robert bahin sa iyang mga bisyo o niabot sa punto nga ako nang gipalayas. Unya nanawag nako ang taga-agency. Hello? Hello, Ma'am Maribeth. Yes sir. Ako ni si Maribeth. Si Mr. Camilo ni sa Manpower Agency nga imong gi-applyan. Okay sir. Unsa di ako ikalagad sir? Report na yun og mga adlaw sa office. Mga 8 to 9 a.m. Magpaabot ko nimo, Ma'am Maribeth. Yes sir. Thank you Mr. Camilo. Sige, bye. Bye sir. Diyos ko, maayong kalambuan lang unta ang ako makuha ugma dito sa opisina sa Manpower Agency. Makalarga na lang gid ako. Aron makalingkawas na ko aning Robert. Nanawag di ay ganina ang taga-agency nga akong gi-applyan. Patuon ko ugma sa office, Giselle. Ayay, murag ninot ng balita ati Maribeth da. Good luck ugma pohon te. Salamat, Day.
Malipay gid si Papa Macario kon makalarga na gid kate. Kay makalingkawas naman niya kas kaugta sa taras anang imong bana. Unsa man ang bana ni mo, Maribeth? Wala maginay kausaban tawhana. Ambot lang gid ang tawhana po eh. Buwag ginaw Wag yo'y ayo ng tawhana. Gipalayas na ginanako pa, pero baga ra sa kignaw. Puslan ba nga way ayo ng pagpuyo ninyo? Ala, magbuwag mong tarong. Una gambo largas laing nasod. Pa, kasado man gud mi. Maong dili ko dingon anak ka sayon. Bao ba? Bitaw pa Macario. Basta pa din mausap pa ka na si Kuya Robert kung magkalagyo na niya sila si Ate Maribeth. Ha, di ay pikat na ko Pwerteng puwahaan Mausap bagod taon ng tauhan hagod. Pa, dili lang sagot na maghukom. Dili ba ti? Husto ka, Giselle. Dili maayo nga mohukom tas usa ka tawo pa. Hinuon, atong iampo nga moabot unta ang panahon nga mausab ra siya. Good morning, Sir Camilo. Yes, Ma'am Maribeth. Lingkod pala. Salamat, sir. Well, gipatawag ko ikaw tungod kay naku importante kayong tuyo nimo. Bahin sa imong pagpang-apply isip DH sa laing nasod. Sir? Kinahanglan nga imong makumpleto ang tanang mga requirements kay as soon as possible. Ipada na ka ngadto sa Manila alang sa test assessment o pre-departure seminar. Okay, sir. Daghang gyud kayong salamat, Sir Camilo. Kung mao ka na, nalipay mi nga nahibaw ni Ana, Maribeth. Bitaw ti, kayuhan sa gyud mo og ni Soy-Soy mo among giunahon na ni Papa Macario. Medyo hayag ng katumanan sa akong mga pangandoy pa, Giselle. Magtinabangay Miss Papa aron mangitag dugang kwarta nga imo niya magamit ate. Bitaw, Maribeth. Magita ka big pagi si Giselle. Hangtod nga, makalarga ka sa laing nasod. Salamat kid kaayo ninyo. Ako raw niya bahala nga mobayad anak pohon. Maningkamot na lang ta kay sigurado magyud nga way ikatampo ka ng banan mong badlungon. Kuwang ra gani si ambisyo yung sweldo. Ubog na sad baya si Papa Robert ma. Ang ulag ino ng papa na ko Asa naman sa dayang may laki ni mong amahan, Soy-Soy? Tapos tindahan nilang konsal baruksing. Nag-inom silang Tiyo Makoy, sila Tiyo Sarzo, si Tiyo Jumel. Kisa pa ng Jumel? Bago na po na nilang barkada? Ay, katong permi mag-site maglakaw, God. Katubang bulhog mata ba? Tiyo Jumel man to, hangol po di inom. Magpapagod. Pero gaba gitawhana, oy. Nagparihas lagi dugang yung mga barkada. Mga badlungon. Relax lang. Kalma lang, Ate Maribeth. Kalma lang. Magmahay ra gid niya ng tawhana, Giselle. Maugid ti. Mutagam ra mag niya as kuya ba? Kung makalarga na unya ka. Tan-awang tagdili bagid niya na siya magmahay. Makalarga na kani unya ko? Patagmon ko ginang tawhana. Halos napuno na ko ni Robert nga kumpana. Grabe na ko kaayo ang iyang pagpalabi sa iyang besyo. Kana, mo ka nilabing maayo ni mong buhaton, Ate Maribeth. Ang bata ba, Giselle? Si Soy-Soy ba? Anak lang ako isalig niyo yung duha ni Papa, ha? Kaya una ko mularga, i-report ako sa DSWD ka ng binuhatan ni Robert. Aron ang custody sa bata, anak ninyo ni Papa Macario. Sige, Ate Maribeth. Okay ka ayo, te. Sige, why problema. Kami ang bahala kang Soy-Soy. Salamat, Papa Macario. Oh, Soy-Soy. Nga nawa maka magtingog-tingog diha, do? Maloy man yapon ko sa kong Papa Robert. Natural. Kaya amahan ko ni mo siya. Mintag, mabuutan na akong Papa. Kanang dinauntan siya magpabadlong ba? Hinaot pa unta, Soy-Soy. Ugma ba? Mulargan ako paingon sa Manila, Soy. Ugma na di ka mularga, Mama Maribeth? Aron mahatag na ko nimo ang maayong kaugmaon, Soy. Kay way pagpakabana ang imong amahan. Nga lagi ko ni Mama Maribeth. Uy, ayaw paghilak. Di ba lalaki mang kasoy-soy? Biyan man ko ni mo, ma. Mingan man niya ako di mo.
Be strong, anak. Okay? Kay magtigom ko kwarta o niya sa laing nasod. Alang sa maayon ni mong kaugmaon. Mama Maribel, ayaw ligo biyahe ba? Ayaw ligo biyahe ba, Mama? Ay, pastilan nakalitan in taon ni mong bana nga. Malargan mo day kuno ka ug mapaingon sa Manila, gawbit. Ogaw makoy. Kalitan, oy. Ug wa nay asawa nga manghilabot kang Robert bisag magbuntagay pa mog inom. Abi ni mo, nagmahaybigin siya siyang pagpabaya ninyong iyang pamilya gawit. Na, nagpatabang ko siya nako. Paghangyo ni mo nga, lili ka pa dayon og largagaw. Hilom di gaw makoy. Li! Konsuan, okay ka nga makigsulti niya? Ha, gawit? Okay, sige. Makigsulti ko niya. Pero dili na mausap pa ang akong desisyon nga mularga ko. Ug ang kustodiya sa among anak. Adto nila ni Papa Macario og ni Giselle. Abi na kong isog kayo ka. Patabang malagi ka sa ko igagaw. Aron makigsulti ko ni mo, Robert. Nagbasol na ko, Day Maribel. Uwahin na mo pagbasol, Robert. Napuno na ko. Ano sa may gusto mo nga kumuhaton? Aron ni mo ko mapasaylo, Day Maribel. Pamatod ina sa buhat. Dili kay sa sulti lang. Day Maribel. Samtang tuan na niya ko sa layo. Pagbuhat og maayo nga makapakumbinser na kung magtarong ka, Robert. Ay lang paglarga, Day. Luoy kayong bata nga imong biyaan. Ama ba? Kisa may luoy. Ang bata o ikaw? Ang bata, manggod. Si Soy-Soy. Nga nung kutang luoy man siya. Nga naaman sila sa Papa o si Giselle nga mo atiman niya. O sa pasad, mabuhong siya sa bunga o niya sa akong paningkamot itos gawa sa nasod. Day Maribel. Ikaw ka tingali may makaluluoy. Kaysa matang magpalabi kasi mong bisyo. Wa na o niya kay asawa nga imong paulian aron ka makakaon. Kay imong sweldo horots bisyo. Kung magpabilin kag ingon anak no, Robert, huwag yung maayong kaugmaon. Maong ayaw paabuta nga magdako niya imong anak nga isalikway ka. Kay wa ka hinungdan nga pagkaamahan. Te, amping ba dito sa dapit sa imong adtuan, ha? O, Giselle. Ang akong anak baya, ha? Si Soy-Soy. Ayaw biya gitin taon ninyong pasagti. Ayaw ka balaka, te. Makalaom ka ng bahina. Salamat, Giselle. Promise, Ate Maribeth. Abi ni mo, swerte kaayo ko nga nahimo ko ikaw igsuon. Ate Maribeth. Matinabangon kaayo ka og mapinanggaon. Salamat sa kayo, te. Ang pingsan mo din ni si Papa Macario. Kamu ang akong kalig-on o kusog. Samtang tuan na niya ako sa laing nasod. Nianagit ko sa airport din sa Manila. Sa naiya. Diyos ko. Pabaniin taon sa imong panalangin kining ako mga pangandoy. Ayaw kong pasag ni Lord. Si Robert nga mo. Diyos ko nang gituyo in tawhana. Hello, Robert. Day, kasakit aning imong pagpalayo na ko sa bata, Day Maribel. Hoy, ayaw mo ang rason ang bata. Og ayaw kong basula kung nganong ako aning gibuhat, Robert. Kay kung tarong pala ang takaklase sa pagkabana, no? Naara unta ko karon uban nimo. Day Maribel. Hinuktok ki sa makadaghan. Og pangutan ay imong kaugalingon kung asa kang dapita nagkuwang sa imong pamilya, Robert. Mao kanay tinuod. Dili gud unta ko mahinayak og pahilayo sa akong pamilya kung tarong pa ang akong pana, Priscilla. Mga kasama atong sundan ugma pagpaminaw ang laing sumpay sa suwatampo ni Maribeth nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.